Kapin sa 4,000 ka mga persons deprived of liberty kun PDL sa nakadaiyang jail facility sa Central Visayas andam na nga mubutar sa umaabot nga eleksyon karong Lunes. Ano ang report ni Alan Domingo? Bisan og anaa na sulod sa bilangguan mahatagan gihapon og kahigayunan ang mga PDL nga makapili sa gusto nilang ibutang sa katungdanan sa maabot nga eleksyon karong Lunes. Sa tibok Central Visayas moabot sa 4,474 ka mga PDL sa mga jail facilities sa rehiyon ang makasalmot sa piniliay nga gilangkuban sa 4,052 ka mga male PDL o 422 female. Sila lang sa 17,896 ka mga PDL sa Region 7 ang nahatagan og pagtugot nga makabutar base usab sa proseso nga gipatuman sa BJMP ug sa COMELEC. Aduna usay mga PDL nga makahimo sa pagbutar sa gawas human makakuha og kamanduan sa korte nga mausab ang iskortan sa mga BJMP personnel. Ang mo-administer sa eleksyon sa mga jail facilities ang Commission on Elections kon COMELEC. Ang ato ang mga division chiefs sa regional office to include regional director and the command group, they will conduct inspection sa ato ang mga facility to monitor jud kung sakto ba ang mga data na ilang dire o ipaubos usab sa red alert ang BJMP nining panahona aron masiguro ang kahapsay kalinaw sa botasyon sulod sa mga jail facilities. Samtang magsugod ang botasyon sa jail facility alas 7 sa buntag hangtod lang sa alas 2 sa hapon aron mahatagan usab og kahigayunan ang mga BJMP personnel nga makabutar. Then sa regional office 7 sa Monday ay red alert sa me to include ang tanang jail facility para to include gihapon ang Siquijor o Negros kay wala pa man sila ma-separate, wala pa man tayo NIR. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.